today's video, magama taog biskwit mga bayot. Yes, biskwit gini. So aron mahumanta, ato nang sugdan. Natay butter og margarine dre, natay duha ka buok itlog, natay yogurt, dayon natay asukal diri nga gimix na nato sa butter. So ilunod lang nato ng duha ka itlog din ha. Dayon atong i-mix. Pag human nato og mix na atong ilunod ang ato ang yogurt. Smita nang ngalan ani nila din he, pero sa ato yogurt ni. Dayon ato ra nang i-mix din ha para ma-mix ang ato ang butter ug ato ang yogurt. Pag human ilunod nato ang ato ang harina. Ang ganing harina nila dire di na kinahanglan og butang ag baking kay kanang murag sinagol na ba. Dayon iniginanin na siya og porma, murag sticky pa man siya. Butangan pa nato na siya og harina para maporma siya og dough ba. Kay mo na ato ang recipe lagi karon ka atong ipang snack ni mga bayot kay ang bitok ningon na pug kaon na pud tani. So og mainani na ato na siyang i-form og circle. Ang butok circle ba kani basta i-form na nato din na hades akong ugangan nga maoy gabuhat aniyo kay akong anak gahilaka din butangan nato nagasukal sa ibabaw pagkahuman magsita din sa atong oven sa settings sa biskwit. So ato lang na siyang ibutang sa 230 ang kainiton. Dayon ang oras ani akong ibutang og 25 minutes. Dayon painiton sa nato ng oven. Human og kainit ato na ning ibutang ning ato ang biskwit mga bayot kay aron makakaon na ta. So ato na siyang ibutang dira magpaabot ta og maluto. So after 15 minutes na luto na bayot mo na uniforma mga bayot pagkalamian na lang gyud kayo ani. So that's it. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.